Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Huwag mo tabang ni mo! Oh, may tingog ko na nabati nga iso kayo. Kinsa man ka? Ako, ang imong gibanggaan! Silutan ko ikaw! Na si Kinis Amit. Nasuko na sad siya sa tagayota. Naunsa naman yung igsuong na. Dali ramang masuko. Ilabi na sa tagayota nga unta. Wa makinisa kay wa makini makakita niya. Kinahanglan supuon ko nga kung igsuon. Silutan ko ikaw! Kinsa man ka? Tingog na ko nabati pero wa ko nakita. Kung daw ka makita, kung kanto ka pakita. Ayaw na, kinag-joke na ko. Ano aray. Balik sa palasyo, Amit. Adonis! Balik ug ayaw siyang hilab. Silutan ko siya! Kaya wa magbantay siyang giagian! Ikaw ang angay mulikay kay wa siya makakita nimo. Ni anasad ka, ha? Nangilabot ka na sad! Balik sa palasyo, Amit. Balik! Eh, sila ba na si Mona? Noy Damian ug Jeff ang nagkuyog. Asam na sila paingon? Mona! Hapit sa mo sa amo! Emmy, Asa ba mo tulo? wato kami sa eskwelahan ni Amara Eme. Ay, mao ba? Magunsa man mo dito ni Damian? Suportahan na mo si Amara, Timmy. Muapil mo siya karon og bangga sa mga bright. family day manggod sa ilang eskwelahan. Mao nga moadto mi og mo-support mi ni Amara. Ay, hala, tuod. Family day man da ron sa. Hapit ko nalimot da. Wow ha, proud ninang here. Mauban ko ninyo. Sige, Em. Mas labing maayo hinoon. Daghan na nga mo abiba ni Amara. Kadiyot lang ha. Papa Iking! Pa! Ay, nabungol na sa nis Papa! Paking! Saan ka man siya? Kusog mong tingaw doon. Di ko bungol, ha? Wala no? Oy, bilang yan. Kamu mo din eh. Asaman mo. Tuwa pa man sila si Nainay, Tatay Damian, o si Yoyo Jeff. Pahin man sila eh. Hapit na ra ba magsugod? Amara, Din man kagika ni Kro. pagkabata. Ayaw gut pag-joke. Ikulbaan baya ko. Abdi kay ko tabag sa. Ngayon naman. Hapit na magsugod ang contest. Kay? Unya, wa pa sila si Nainay. Wa pa Ah. si Sir. Di ka mahibaw ni Sir Mara. Huh? Wa. Nga naman ni Kro. Gidawang ko na sa ospital si Sir gabi kay natakil po niya na piyang. Sa ospital? Piyang. Gipahilot lang unta niya ni Ingko. Nagdiretso man sa sa ospital gabi. Ano niya, gisiminto ang nabali niyang til. Siminto eh. Unsa? Siminto eh. anak! Ay, salamat. Yan na sila. Amara, Salamat. Tatay. Salamat kay wa pa magsugod. Ay, Amara. Oh, niagi ko ha. Ninangem, salamat niya sa ka. Nawag tang kakulba nga nakakita ko ninyo. Relax lang, Amara ha. Kaya ra kayo na nimo. Ikaw pa. ayun na. Unsa mang oras sa magsugod ay apo, ha? Wa ko kay bawo tatay. Kay anion raman mi sa room. Apel ko. Nabalak ka ba na sa Mara ba ya? Nga naman. Nga naman. Kay, man mo ni si Sir. Ambot kung maanhi ba siya kay na-disgrasyan sa gabi. Uy, unsa? Disgrasya. Unsang pagkadiskrasyahan ni Gro? Natakil po.
Nadakil po ra di ay. Kilpo. Ikaw ba negro? Umusulti ka, murag unsa ka dakong nahitabo. Disgrasya raman nga, disgrasya. Dako Takil naman po ram day. Dako naman ang takilpo, good. Kadako na nga tabo, Hala no! Disgrasya nga di! Kinatakilpo niya na piyangon. Gisiminto man gani yung tilingon sila. Manikamot ko nga. Makato ko sa eskwelahan na ron. Matabangan ako si Amara. Di ko siya pasagdan kay unang higayon kinisa akong kinabuhi nga dunay representative sa akong advisory section. Ay, kasakit. Kasakit yun ibarog. Ay, bugatan ko ng siminto sa akong tiil, Ayaw gabalaka. Tabangan ko ikaw nga makaadto sa eskwelahan ug makatambong ka sa contest nga giapilan ni Amara. Uy, hala. Nakayanon ako barog. Murag biga na nga akong paminaw ug mga akong paminaw sa gisiminto nga gatiil. Hala, uy. Ay, thank you. Magatambong yung ko. Umadra ko sa eskwelahan. 30 minutes mag-start ang contest. Coaches and students, be ready. Wala paglaom. Hapit na magsugod. Uwa pa si Sir Amara. Unsay wanay paglaom negro? Buti may pasabot nga pildi na sa Amara. Oh, kayo nga man si Coach. Ako na mo Coach ni Amara. Amara! Lo, Lan, yan na yung imong siray. yay ka! Abot yun na! Hala! Amara! Kumusta ka na? Kuyawan ko, sir. Pero, niya naman ka. Niya na sa sila si Tatay Damian. Nay-nay mo na. Yayo, Chef. Napagyud akong ninang M. Nawa na ang kakulba o kakuya akong gibati, sir. Niya ni apadyud ka. Nago na! Niabot ka, Sir! Kaya naman ugon man negro. Nogon? Kung papa ka nabot, ako na lang ay magkutsunta ni Amara. Sir, maayo kay nakaani ka. Murag wa man lagi ka maglisod sa paglakaw nga gisiminto man ka ng imong tiil. Ay, unya na ta magsulti bahin, ha? Mamun, ha? Magsurila niya ta. Time's up! Sugdan na ang atong contest. Oh, Ama. Unsay mo tanaw sa imong apo, ama? Oh, angayan. Angayan mo sa ama? Angayan si Amara nga mamahimong prinsesa nining palasyo. Pero dugay pa ka nang mahitabo, Ama. Dali ra ang pagpanglabay sa panahon, Adonis. Oh, uy! Nagambak-ambak ba silang mayo? Amin. Mananaog na si Amara. Bright ang akong anak, Ama. Mao man gani nga nakasulti ko nga angayan siya nga mamahimong prinsesa nining palasyo. Yun na pa. Kanang bata nga lalaki, kinsa siya. Nganong nasagul man siya nila. Oh, nga naman, Ama. Nakaila ka ba sa batang lalaki? Ha? Amahan kong hari? Adonis, di kini mahitabo. Unsay buot mong ipasabot, ama? Kanang batang lalaki nga itong dili ka na tagayuta. Tanawa siya ninyo pagayo. Tanawa, Adonis, Amid. Dili siya tagayuta, Ama? Ama, basin og nasayop lang kita. Higala ka na ni Amara, Ama. Nga naman di ay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!